Mga kaigsunan ni Kristo, Monsignor Paz, Ipil, kanatong tanan, mayong hapon. Aniya na kita karon mga igsoon sa kapanahunan sa balaang mga adlaw o Semana Santa, nga diin atong gisaulog ang pagsulod sa atong Ginoong Hesukristo diha nianang maungganghaan sa Jerusalem, ang atong nabaniog ug nailhan na nga Domingo sa pagbindita sa mga palmas. Mga igsoon, hataas ang atong pasyon karon nga gikuha sa libro ni San Mateo. Pasalamat ta nga walay natuyapan sa hadugay ninyong pagbarog, mao kanay tinuod nga sakripisyo. Og atong gipili ang pagbarog ug ang pagpaminaw nan ani ta karon sa atong hamubo nga pamalandong. Ang pasyon mga igsoon sa atong Ginoong Hesukristo naghisgot kini mahitungod sa denial, ang paglimod sa atong Ginoo. Kinsay naglimod niini? Una si Pedro. O ang maong paglimod mauusab ang pagmata ni Pedro sa kamatuoran. Maupod sa atong kinabuhi, ang paglimod nato sa Ginoo mahimo nato mga igsoon nga siya atong ikaulaw. Ang paglimod nato sa atong Ginoo mga kaigsuonan mao nga siya wala nato ang kuna. Ang paglimod nato sa atong Ginoo pinaagi sa atong isig ka tawo mao kini ang pagpalayo nato diya sa realidad sa kinabuhi. Nga diin dili ta ganahan mga igsoon nga moangkon niini. Ikaduha, ang pasyon sa atong Ginoo naghisgot kini mahitungod og betrayal, ang imong paglansis kaniya. Nga siya nga imong amigo, ikaw iyang gipili, apan ikaw ra usab mao ang naglansis kaniya, mao ang nagtraidor kaniya. Dili sayon nga ikaw isip imong gitugyanan sa tanan, mahitungod sa imong pagkatao, imong giyagyagan sa tanan, mahitungod sa imuhang mga ups and downs sa kinabuhi. Karon ang maong pinakasuod nimo nga higala maura di ay ang muunay, maura di ay mga kaigsuonan ang mo-betray kanimo. Dili kini sayon mga igsoon, apan nahimong ehemplo ang atong Ginoo kay sa iyang paghatag sa kaugalingon ngadto sa iyang mga sulugoon, ang mga apostoles, wala man niya damha nga kini maoy mahitabo. Unsay nahitabo ni Judas? Human siya nga nituslob niya itong maong kupang nga mao'y giimnan sa tong Ginoo. Ang yawa naghari kaniya. Spuko mo na, ang yawa gamhan ka sa yawa o maukadto nga wa makapugong si Judas o siya nihimo sa unsay buot niyang himuon nga mao'y hinungdan sa iyahang paghikop. Mahitabo gani na nimo mga igsuon, ayaw gyud paghikop. Mas maayo mo duol ka sa imong isig ka tawo o ikaw musulti kaniya. Ako kang gitrayduran, so pasaylo ako sa tanan. Bahalag din ako nimo ang kunon nga amigo, amiga, din ako nimo ang kunon nga imong asawa o bana. Wa ko'y mahimo kay ako mang kining pagpakasala. Dawato nato mga igsoon. Ang pasyon sa tong Ginoo naghisgot kini mga kaigsunan mahitungod sa loneliness. Katong mingon sa Ginoo, my God, why have you forsaken me? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Gibiyaan ba siya samahan? Wala. Kay mismo sa iyang pagpasaan niya itong maong krus, ang amahan uban nga nagpasakit kaniya. Unsay panawagan sa tong Ginoo sa iyang pag-ingon niini? Nganong kamo, nganong kita mibiya kaniya. Pangutan ang imong kaugalingon, nganong mibiya ka? Panahon nga anaa ang bulog ug sa pagsulay sa kinabuhi, nganong wala ka, nganong mitago ka? Sa panahon nga ako gibiyay-biyay, sa panahon nga ako wala dawata sa akong isig ka tawo, asa man ka? Mao kini ang usa ka butang nga diin atong pagatan-awon karon diha og atong pag-usisahon
diha sulod sa ato ang kalamhan, sa atong kinabuhi mga igsoon. Isip ikaw isa ka binunyagan nga nidawat sa atong Ginoo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo naghisgot kini mahitungod sa kamatayon o kalampusan sa ato ang Ginoo. Ang iyang kamatayon, ang imong pagdawat sa unsay mahitabo kanimo og imo kining gihatag sa Dios, mao di ay ang kalampusan. Nganong nang malampuson ang imong silingan, nganong nagmalampuson ang imong igsoon nga imong gikasinahan, imong gikasilagan tungod kay siyang midawat man niadtong mapintas og masakit nga pagsulay nga diin siya nakalagbas kayod niini. Dili ta mahadlok mga igsoon kung mao kini karon ang hagit sa pasyon sa tong Ginoo. Dili ta mahadlok mga igsoon nga moatubang nianang bulog sa kasakit. Dili ta mahadlok mga igsoon nga mogawas sa atong kaugalingon aron lang gayud mamahimong timailhan nga presensya sa Dios. Dili ta mahadlok mga igsoon nga mobarog sa atong kaugalingon aron lang gayon mailhan nga kita lig-on diha sa gitudlo kanato sa Dios. Kay ang tinuod nining pasyon mga igsoon mauman ang kalampusan nga panaad sa amahan kanatong tanan pinaagi ni Hesukristo. Ang tinuod nining maong pasyon mauman mga igsoon ang pagpaila sa Dios nga siya gugma og walay laing kadangpanan kundili ang Dios lamang. Busa magsakripisyo ta, budawa ta, dili ta magpaharuhay kay sa atong kinabuhi ang Dios misaad kanato sa kaluwasan. Amen.